Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Chai Jai, 14 years old. Itago na lang ang akong address palihog. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa mga katol-katol nga nanurok sa akong lawas. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang gipaapil kog Miss Intramurals sa among eskwelahan. Ingon inang mga panghitabo. Unsa? Paapilon kag Miss Intram sa inyong eskwelahan? Oh, ma. Kano sa man na? Next month, ma. Pandamon ang kuno ko. Kaya ramang kana nimo. Nga, ganahan ra ka. Oh, ma, uy. Nalo, sige. Good luck nimo, nak. Wow, kanindot ni mong tanawon day. Uy, hamis kay kaglegs. Buyak ti, uy. Buyak yung tao ni JJT kay Biyernes na baron. Salamat, te. Tinuod bitaw, day. Klaro kayo nga ikaw gay makadaog ron ba? Sure, gid ko anak, day. Best, dali, uy. Ano to dito sa unahan ay mag-standby. Ayaw ko buyag din yun, kadelikado. Congrats, Ben! Ikaw yung Miss Intrams, Roy! Yes, thank you. Ma! Congrats! Maayo kay ni mong pagkapaso. Oy, angayan kay ka. Thank you, ma. Dali. Mga untas gawas. Nagpaabot si Papa nimo nato sa unahan. Dong. Yes, tita. Uba na lang namo. Panangit na lang sa imong mama ug papa ha. Manghaon ng gutas gawas good. Nga tag barbecue. Sige, tita. Mutay school na ni Mama Papa. Salamat kayo sa invitation. Uy, Jay. Ay, palapig kaon anang cake day. Dili na makaayo nimo ang sobra katamis ha. Makatambok sa draban na. Ma, uy. Pasag din langot ko, ma. Nag-crave jud kog tamis ron ay. Padong tingali kong dukon. Mao ba? Pero ganina ra man kang sige kaon diha in town. Uy, last na nang gikuha nimo ha. Migumanan na, gusto na ha. Oh, ma. Nya pag inom og daghang tubig, kanang daghan jud kayo ha. Oh, ma. Ikatula, eh. Sa mini, ano mini? Nalagi ko'y pinakan sa lamok tulo ka buok. Nadi lamok ang kwarto kapi, eh. Ay tingalig dugay ka nakasira sa imong bintana sa kwarto gabi eh. Nanira manggut ko, ma. Pahiri lang nag-ointment dito. Na-ointment dito sa kwarto namon ng papa nimo. Nas may samin. Sige, ma. Naansa man niya akong paa, eh. Tulo raman ang ta ni kabuok burot sa katol ato. Nganong marag na ni? Nausap ng paa nimo day. Murag wa naman ginamaayo ng imong katul-katul oy. Maulagi mo, uy. Usahay na ay malaya. Unya, inikahuman. Naano sa ibang umuturok. Tingalig tungod sa sabon da. Sagdi lang. Palitan kag sulfur nga sabon. Tingalig mo unay makaayo nimo. Hala, nadaod na rin ang legs ni mo. Mo rin nga, wa na kong makakita ni mo nga magsig shorts. Maulagi, eh. Problema bitaw ko'y kuan ni. Nang lagom ganyang uban nga nangalaya, no? Best, nga naman kada inan, no? Dili ka na tungod atong mama sa eskwelahan, best nga. Sige pamuyag ni mo pag Miss Intramurals? Unsa best? Recorded by X Thunder Gaming.
Gisuwayan na namog tambal og pila ka ointment, ingon man, sabon, pero aman gihapon siya kaayuhan. Kung naamang gani maayo o malaya, na nasilaing mo turok nga pag-o. Gisuwayan na mog padarma ni mama. Gani, gipapalit mi silang produkto nga mahal kaayo, pero aman gihapoy kausaban. Gabayad-bayad lang mi si mama og mahal, pero wa gihapon ni ipek. Unya, Ano ko na namong legs, uy? nakipest, uy. Naglibog na gid ko kung saon ni. Ipabinisaya lagi, best. Kaya tingalig buyag-buyag ng imo. Ha? Uy, gikasuyaan ka man, Inday. Gipadautan ka man. Unsa noy? Uy, o dunay nasuya nimo. Hinungdan nga gikagid ning imong paa. Ano? Unya noy. Unsaon man ni para mawa? Ayaw ka bala ka. Kay na ako'y tambal para nining kuan, nining kagid-kagid nimo. Salig na nako, maayo ra ka. Unsa man taon na, uy. Wa man gihapon mawa ng katul-katul nimo, Jayjay. Laki maay. Nisaka naman gani sa kong lawas. Unya, katul kaayo. Unsa man gid kay nakaingon anang mga kagid sa imong lawas, ha? Put lang. Dili basad ka na sa kinaon nimo sa? Best. Mm. Usara ba sa hinungdan no? Maong dili sa epektibo ang tambal sa Binisaya kung mismo ikaw sa imong kagalingon. Wa mo tuo sa mananambal nga kaya kaniyang ayuhon. Best. Tugaan ko, best. Nagduha-duha ka no? Nga maayo ka niya. Kay, unsa man ninas akong alingag-ngag eh. Ano magluas? Luas ka ni. Kalain ko ani. Ah, nga nagmurag daghan man. Saminan ko nun ako, be. Hala, doon ay puti-puti. Unsa man ni? Murag luas nga. Murag dili. Hangtod karon, wag yapoy kausaban sa kong pamanit. Nagihapon ang katul-katulog ang puti-puti sa kong alingag-ngag. Nawa ko makasabot kong luas ba o dili. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, diin man din ako makuha kaha ang ako mga katul-katul. Pag una, 3 raman ni kabuok. Pero nganong nanaghan man ni, di na gani ko makayano-yano og sulob og shorts, kay mao naman ko nga ikagit kog maayo. Ikaduhang pangutana, gikonsulta na ninamo ni mama og Dharma. Nipalit pa mi silang produkto nga balikya nila, pero wa man gihapoy kausapan. Unsa man gyud ka di ay ni? Usahay maayo pero naa na sila ing mupuli og tubo. Ikatulong pangutana, posible ka nga gipadautan ko og dili mo epekto ang tambal sa Binisaya kung kuwang ko sa pagtuo. Ikaapat og katapusan, nay mga puti-puti sa kong alingag nga ganyan nito nga og galit. Unya di ko sigurado kung luas ba ni siya o dili. Unsa man ka ni? Posible ka nga doon na ni connection sa katul-katul nga nanurok sa kong lawas? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Chay-Chay. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisap si Dr. Rini. Obra, Karong adlaw kami sa kuwang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal. punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling druga. Di na ta maglangan, di na ta magdugay-dugay, ipadala dayon inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa damong ipadala
nagpadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atoang mga suking tigpaminaw? Kumusta man ang atoang mga naminaw sa YouTube? Or mga naminaw na to silang mga radyo, silang balay, silang opisina, silang sakyanan, maayong pagpaminaw ninyong tanan. Yeah. And- Welcome back to Cebu, Bibi Costas from New Zealand, no? Yes. Kinislag Sinolog. Hello ninyo. Yeah, so mga taga puro kamutis may pagpaminaw, no? Yes. Og Itong makutlo nga pagtulong ito nato ni, it is never to be late to be what you might have been. ay ang kaning pagpangandoy nato wa ni time limit. Yes. Ang pagkabot sa tuang mga pangandoy wa say time limit. Ako na-encounter nga kuan sa Facebook nga ka. Si Barack Obama ko no, ning retire sa politics at the age of 55. Si Trump ko no, ning sugod sa politics at the age of 70. Oo. So depende ra gud sa imong kuano kayo have other priorities in life. But ako ning duhaon ning ako karon nato ni. The love of money is the root of all evil. Na, Agree or disagree? agree. Kay ko ang atuang gisentro sa atuang kinabuhi ang kwartag mga kabtangan, Pastila. wagay saysay atong kinabuhi. Mao gyud. Nothing, no meaning at all. Meaning, Hi, Pastilan. Anyway, ato ang letter sender kay si Jai Jai. jay. Punto medical. Kabahin sini na si mga katul-katul nga nanurok sa iyahang lawas. Nagsugod ni katong agoy, wapa ni siya kay nag-miss intramurals man ni siya, Dok. So una niyang pangutana, diin kuno niya nakuha kaha ang kaning mga katul-katul. Sa una, 3 ra ka buok pero nganong nanaghan, dili gani kuno siya makasulob na noon og shorts. Na di na ta miss intrams ani kay mauwaw siyang naikagid. Well, daghang kayong mga sources sa mga katol-katol, no? True. Mga kuan, kaning mga allergy, of course, bacterial, viral, mga katol-katol, no? So, careful lang kita before we go to bed. Kinanglan nga, mamundapo ka, mamunas ka. Ako lang, ako personal na ko nga experience, no? Ako, ma-expose ka kog dust, smoke, kanang mga hugaw bitaw sa balay nga, kanang dugay nang wa malabay kay for whatever reason. So, ngatol ka, Yes. nakakadaghang mga... Or na siya allergy or na naka-trigger ana, Dok. Inay naka-trigger, no? So, unsa may maka-trigger sa allergy? Akong baliton, Dust. pullins, ha? Abog. Abog. So, mao na, no? Napo kay ma-allergy ka attorney sa busi sa imong silingan. Allergy kasi mong uyab. Dili, kana usahay no, sa sabon o sa fabric conditioner ba yan? Yes, Kay basin wa ka kauyon. Ako, Basin gusto nimo ilisan or simong sabon mismo. sabon, sa shampoo nimo. Yes, kana sad. Kasuway ko ana. Grabe ang akong kanang dandruff yun na sa akong shampoo nga ano mga anti-dandruff o akong shampoo nagkadaghan may akong dandruff so nagbasa-basa ko na ada ideal nga shampoo para nako nga muhunong akong dandruff karon tidak sa kalawis Ginoo wala na. Correct. So daghang maka-allergy na to environmental no. Kuan ka. Correct. Mudool siya allergologist attorney, no? Ba naman kay Kayla? Allergologist, Dr. Ian Fruto Teodorico. Oh. Akong classmate sa high school sa Science High, batch 94. Yes. Yang sunod nga pangutana, Doc, gikonsulto na kuno na nila sa iyahang mama ug derma. Nipalit pa mi sa ilahang produkto nga baligya pero wala man gihapoy kausaban. Unsa man gyud kaha di ay ni usahay maayo pero naay laing mupuli og tubo. Okay, whatever nga medication nga gihatag sa imong derma mo, unya ang naka-triggers sa imong katol-katol naara gihapon. Ayo, ginay kausaban, no? You have to see an allergologist na gyud ana kung dili derma. Allergologist, Kung unsay maka-trigger gyud. Pero ako ato ni kung ma-allergy ko, may inom naman kog cetirizine. Kana sad. O Pero diphenhydramine hydrochloride. ako pwede ra. pod kanang cetirizine or kanang antihistamine. Antihistamine. Pero Doc, naabaya gyud mga skin problem nga dili mawala dayon overnight. Yes. Na ay basin impatient ra pud kaayo ka sa tambal nga gihatag. Yeah, do not Kay- think that everything will be okay the following day. No? It will take days kung mawa ang imong katol-katol, no? Correct. Tulo. Tulong pangutana posible kaha nga agoy gipadautan ko. Dili mo epekto ang tambal nga sa binisaya kung kuwang kus pagtuo. Yan ako kaila to ni kanan siya, kanang beauty queen siya, no? Kay apil man siya mga Miss beauty contest, no? Ngadto siya abroad. Pagbalik niya daghanan na siya mga bugas-bugas sa naong. Gipadautan ko na siya dito siyang giadtuan kay na kuno to naibog niya wan niya gisugot dito. Mauna. I don't know how true ha. Pero sunod akong kakita niya, murag nawagtang naman sa itong iyang grabe nga kuan sa iyang naong. Pero
mao lagi na daghang mga factors nga i-consider nimo. Mm. Environment og ang pagkaon, no? Correct. Ug ang iyahang katapusang pangutana na ay mga puti-puti sa iyahang alingangagan nga nito nga og kalit unya dili kuno sigurado kung luas ba siya or dili. Unsa man kaha ni posible kaha nga doon na ni koneksyon sa katul-katul nga nanurok sa iyahang lawas. Yeah, that's highly possible nga connected na siya. Kami mga doktor na aming mga kahimanan pag suta kung unsa may problema nga among giatubang, naa ni mga specialization. Kung ang imong problema naa sa ngagngag nga sa tutunlan, nose and throat specialist gud ana ang mutan-aw. Kaya na sila yung mga kahimanan mutan-aw diha, no? Unsa may kahimtang diha sa imong throat, sa imong lingagngag, no? Yes. Ning hubag, na ning unsa diha nga ning borot. Posible na siya connection na sa imong mga katol-katol. Siguro ikaw yung klaseng tao nga dali bitaw ka matapdan aning mga allergy. Parihata, ako grabe kay ko. Daghan gyud kay mga butang mga allergy nako. Ngamo na nga katong sa unang wa patoy katong smoking ban sa mga public utility vehicles so say makasakay ko. Ubuyag gyud ko. Makita lagi taglalis usahay pero usahay mana nga as much as possible mulikay na lang tag na mga tao nga manigarilyo kay allergy malagi ang uban. Tinuod. Mao ni no nga kanang kinahanglan sad nato bagtunan kung kaning mga allergic naagi mga maka-trigger nato ato ginanglikayan, di ba? Yes. Mga sukintig paminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rini. Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.